everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Unya si. Agnaw ni mo. Tingoy, bahala na ka! Unya si. Ay, bahala na gani! Sali pa masigyan ni mong seng! Unya seng! Unsa ang seng ni mo diha! Sama ka, oy? Unya sing ba? Oh. Kung biyaan ko ni mo dinhi og mo pauli na kas inyo. Unya muuban mo. Ha? Unya sing. Usaon man ani mo. Jalan! Nagtuo na ka? Nga di siya mo sunod ni mo? Ay, mamasin ako, ay! Hangyoon ako siya nga hunungan ako niya. Magadagkot akong usa ka gatos ka kandila dito sa buang kapilya. Unya sing. Ako. Ay, kapoy ni mo tingoy. Diha ka na, ato pa na akong senyura. Pahibaon ko sila nga, kanang makigawas ka na kay kundili. Mubiya na ko dinhin ining ospitala. Sing. Saman! Kisa may mabantay na ko dinhi kung mugawas ka. Ay, wala! Uban lang ko sing. Salan! Nayabag ka? Uy, puyo ay. Pag puyo ustang, nya pag ampo, basin pa pagmadala ka nag-ampo, nya piyo nga imong mga mata, aron wa kay makita sa ako ang pagawas. Ha? Sige, bye! Sing! Ayaw lang kong biyahe, Sing! Sing! Ayaw kong biyahe, Sing! No ba? Bahan ba yan na? Ay! Tirit ko mabayot na. Ang hindaan na naman na yung mitingog sa akong paglihok. Giyahak na ni. Mabayot naman ko ini kalaki, ha? Wah! Nanasad siya. Lagasak na sa doon sa tubig, ikas gripo. Miagas lagi, ha? Wah! Igo na day taon day, uy! Usto na day mila. Makaihi na sa kuini sa daanan. Manimaho na sa kuini mo na nagkukwaknit. Wato ko'y kauban din ni day. Biyaan na naman ko ni Masing. Kundi ko sugtan sa doktor nga mo gawas gikan din ni sa ospital. Ay, wat na yayay na gyud ko ini. Si Masing lang sa isunda day ikaw. Lakaw, kaw. Papahuaya sa ako diri day. Ampo, gusto magampo ko. Usaw na yun ako sa pagampo nga wabang ko'y pangadji nga nasa goho. Yahag na ni. Gusto, mapiyong lang ko. Anong di ko makakita og bisan usa. Miyapli na sa magpultahan sa banyo. Ana! Nagkadungog na sa kong tunog. Ani na sa paingon ako. Aplihan ko gamay. Aplihan ko makagamay nga kung mataro makalili ko. Kung niya na ba sa paingon ako? Aron makabantay ko. Dili lang. Bahala na. Mas mayong lang ko'y makita. Bahala na. Mas makalilisan kung makita na ko siya. Nagkadool ng iyang tunom. O pagani pagbiya ni Masing, puli man na yung ungo. Bisan o sa may tabo. Dili ko yun buko na nga ako mga mata. Ay, ipiyong ko ni Mayo. Mihunong na ang iyang tunog sa akong tungod. Murag may pinukod ako. Mabati kong yung gininawa. Kabukaho na kay ko sa akong mga mata. Pero dili niyo ko. Magkinaon
unsa man ang kalibutan. Matapos man ang kalibutan. Maimpas man ang tanan kong utang na di ko ginibukon. Bangak sa ilong may mihikap sa akong mga mata kabugnaw. Yun siya gini. Nagkakakamot. Kabugnaw sa kamot nga niya sa akong mga mata mihikap. O sige niya gibuhat. Dili Pugos siyang gibukang akong mga mata. Dili ko, bahala ka nilagi ko. Piyong kong piyong. Ayaw ko buksa pagpabuka sa akong mga mata. Rat, di na ako mapiyong ang akong mga mata. Iyan ang yun nabuga. Tabangi ko! Tama na. Musikit, pag-ugmas ko sa bagay. Wada, tingog ka. Why tingog ka, may gawas akong mama. Inalang yun. Kailangan mo tanawon. Nagbukin ako. Muslo na ang imong mga mata. Wanay sod. Nangadunot na ang imong nahong. Nangalangkat ng imong panit. Buhi na akong mga mata. Buhi, kumaluhi ka. Ay, ang iyang dila. Mitubo ang iyang dila. Huwag nagpaingon kini sa akong mata. Nganong ni aka masing? Unsay imong tuyo? Kitong, senyorito, Imong gibiyaan si Noy Usting siyang lawak. ay, ako ang mangguat kining gusto lang ko magpahibalo sa dili pa rin ako buhaton, senyorito. Unsa ka na ng masing? Unsay imong tuyo masing? Mangayo kag laing dugang sa kwarta nga akong gibayad nimo? Dili, senyora, igo na kaayo ang imong nahatag na ko nga kantidad. Ang buot ko lang nga kuan ba, nga adtuon na nako ang doktor senyora, ug ang iyoon siya nga, pagawason na lamang gikan ni si Usting sa ospital. Ngano? Maayo na ba si Usting? Kung nabalaka ka mo sa bayranan, ayaw ka nagbuhata. Kay may advance payment na kung gibuhat ka ganiya, dili ko na unta na anging buhaton pa. Apan magpasalamat ka mo nga buutan kaayo ang akong apo. O gihangyo ko niya nga dili biyaan din si Usting nga magkalisod. Ay, salay puti mong ipasabot senyora. Kay niya ka naman gyud. Mas maayo usab nga masayod ka nga ibalhin ko ang akong apo sa usa ka pribado ug mas kumpleto nga ospital sa syudad. Salan? Unya si Usting? Unsay problema ni Usting? May lain pa ba ang problema? Kuan magud senyora kitong biyaan ninyo si Usting? Ako ba'y nagbantay ni Usting? Nga muingon ka man nga biyaan? Dili ba nga ikaw, masing? Senyora? O gusa pasab? Dili ba nga matud nimo nga mananghid na mo sa doktor nga pagawaso na si Usting gikan din he? Hindi wala problema. Wa ka na ibantayanan pa din he. Makabalik na kamo sa mansyon. Kuan untad senyora? Dili na ako mobalik sa mansyon, senyora. Unsa? Mupauli na ako sa ama. Pasaylua. Bayaran ko lamang ang nakuha ko nimo, senyora. Dili na kinahanglan, masing. Kay ibaligya ko na usab ang mansyon. Salan? Imong ibaliya? Oh, kay mamiya na mi dinhi sa akong apo. Salan? Onya? Biyaan na mo ang tanan dinhi sa Pilipinas. Hala? Nga sa ato pa, senyora? Muikyas ka mo? Masing, pagbantay sa imong baba. Ay, senyorito. Nga gikuptan mo po ni mo, senyorito. Unsa imong problema masing? Dili ba nga gibayaran naman ni Lola ang imong pagpakahilom?
Kalimtan na kining tanan sa higayon nga magkabiya na kami gikan din. Nakasabot ka ba? Ha? Ang ako kabut, Senyorita House. Sakit. Buhi taon ako, ha? Stop it ah! Giwakli ni mo kusog ang kamot sa akong apo! Bakit? Ay, agay. Nakita mo ba ang iyang kahintang? Ha? Unya imo siyang pasakitan? Lula, Gawas! Gawas! Senyora! Mugawas na ako! Mga mapahitason! Nagasalig lamang sa ilahang kwarta. Uy! Siya lang to? Hangin! Iingkikan ang hangin nga. Milabay karon lang dinis ako na imutakan. Wah, ni Asya. Ni Anasab siya. Magadali ako. Muadto ako sa nurse's station. Dili na ako makaantos. Dili na ako maantos ang kahadlok ni Napita. Mubiya na ako. Miss, mahimo ko ba ikasulti ang doktor? Miss, ay wala ka ba makabati na ko, miss? Nagsigir gihapon siya og duka. Nagsigir og sulat ni anang chat sa iyang atubangan. Miss, hala, muyang hagda siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!